Dagang lugar sa Mindanao ang gibaha tungod sa kusog nga ulan. Sugod pa niadtong Biyernes hangtod kagabi. Ani ang detalye. Adlawng Biyernes, nakasinati na og kusog nga ulan ang Digos City. Labing apektado ang Barangay Kugon ug 3 de Mayo. Biyernes sa hapon sab, mibundak ang ulan sa Davao City nga milungtad hangtod gabi. Hinungdan nga kining usa ka balay sa sitio Luwalhati sa Ilihan, Barangay Catalunan Grande, partially damaged tungod sa midahiling yuta. Gilayong gipabakwit ang pamilyang nagpuyo. Pagkasabado, niulan na sab, busa pipila ka kabalayan ang gisulod og tubig baha. Sa video nga kuha sa usa ka residente sa Del Carmen Village, Barangay Batina, Playa, Davao City, gisulod na og baha ang tibuok balay gikan sa sala, banyo, kwarto ug kusina. Busa gipangsaka ang ubang kagamitan nga maabot sa baha. Samtang kagahapon, giulan sab ang Santa Cruz, Davao del Sur. Hinungdan nga gibaha ang Barangay Astorga. Milapaw ang tubig sa creek ug sapa ug ang kabalayan gibaha kutob sa hawak ang gitas-on. Wala mas, kay grabe ning pa. Delikado. Delikado. Kay dugay nga sa waka agyan ni kwan. Ang tubig sa oras ka sa mo kami. Karon na sa langkod, hayro mo din. Sa Tacurong City, 7 ka banay ang apektado sa Barangay EJC, Montilla tungod sa pagbaha. Hinoon daling nagpatuman og evacuation ang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Kidapawan City, gisulod og tubig baha ang anaa sa 10 ka balay kilid sa Nuangan River, human milapaw ang sapa tungod sa kusog nga ulan niadtong Sabado sa hapon. Mamali na unta kaniadto maapektadong individual padulong sa relocation site nga gihatag sa Kidapawan LGU apan tungod sa COVID-19, wala na dayon ang ilang pagbalhin. Matod sa Pag-asa, ang sagunsong pag-ulan epekto sa localized thunderstorms sa Mindanao. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.